So, hi everyone. So, karon kay nagpaila na sad ko sa Shopee. So, nag-order na sad ko og wax sa akong Elox. So, upat ka buka akong gi-order guys para dugay siya mahurot. Then, ang flavor niya kay honey og aloe vera. So, nag-DIY lang day ko og papel guys, kay wa ko'y wax paper. So, pwede ra na siya mauni yung gamiton. Then, mauni ang atong Elox, so far labong. Then, ato na kinahanglan nato lang fason og gunahon char para malimpyo siya o diba. So, nag-open lang day ko guys, kay so far gahi kaayo siya open. And then, ay bata ra nga nagtanaw-tanaw kay abi niya kindi. Then, nagkinahanglan sa papel og pulbos. Then, pwede na nato inaton before nato siya ibutan sa papel para muhumok siya. Then, pag na siya sa papel guys, so magbutang gamay kang pulbos then taplak o diba. So i-massage lang na siya guys. Then bang bera. So ina nakadagan ang nakuha nga buhok sa atong kelkeli. And then there nag-end atong vlog. I'm Emily and thank you for watching. Bye.